Makita karon sa kilid sa patungas nga dalan, pipila ka metros padulong sa Tor Town, Welcome Arc sa munisipyo sa Glan, Sarangani Province, ang kani landslide area nga subli na usab nga nahugno ang duha ka bahin sa yuta gikan sa taas nga bukid nga nakabahang gumikan sa gihimo nga dalan. Lakip sa makita ang mga kahoy og lubi nga nahulog og nakadaot sa harang nga bakal. Sumalaso sa residente sa lugar nga si Marcy Sabnal, kusog ang ulan kanitong miaging Miyerkules, rason sa pagdahili sa yuta. Sa kakusog sa ulan ng kuan kanang gabi. Ano siya nga ni kuan siya. Nahugno siya. Pero wala yung tao na iguan eh. Murag wala man. Kay wala man siguro na nga igo kay og naman na igo nakabalo na mo ta dire. Ang mga opisyalis sa Barangay Kapatan nagkumpirma nga ang clearing team sa probinsya o DPWH ang nakaresponde sa lugar. Gipahayag ni Kagawad Leonardo Danding nga doon na sila nadiskubrihan nga hazard sa ibabaw sa bukid human ang kusog nga linog milabay nga tuig. Amoy ingon ta nga murag balay ang kadako. Delikado to siya kung katong akong giingon kung maglinog bisan pag 6.8 o nya may ulan. Sigurado to matabunan ang karsada dito sa ubos. Gumikan nini, magbutang og dugang pahibalo ang LGU Kapatan nga landslide area ang lugar. Naghimo na og incident report padulong sa IMDRIM-O aron maaksyonan ang nakitang hazard sa ibabaw sa bukid. Gani, walay natala nga angol sa ulahing landslide. In the heart of changing lives, kini si Verjason, Brigada News.